Ako din si D-Wish from Western Pamilya, Angie o shoutout ko nila King, Bugkot, El Kripo o El Kritiko, Iman. Taga lain-lain may kuan, lain-lain may lugar taga Mandawi, Basak ug Lahog. Ma-start among grupo tungod ra sa niloko ang na forma may tungod niloko pag pangalan mo Western Pamilya. Walo may kabuok sa grupo, duha ka babae ug ni Shai, dai shoutout ko ni Shai, nakalimot ko. Angie, gikan ko sa Lahog, then nahimo ra ko kanang rapper tungod ni Kuya Mirox, then man ato nakailan ako si D-Wish akong best. So iya kong gi-invite para mo-chorus lang song before nga collab nila si Loco, then moto di pa compose ko niyan sa kanang rap song. First na ko nga na-compose nga verse sa entitled Pagmamahal Sa'yo, then moto na suot na ko kanang kanta, then rap. Ang nakanindot sa rap kay makakuha mo ma-express mo tanan imong gusto, imong feelings about sa itabo sa palibot, ang imong mga experiences nga tabo sa imong kinabuhi o about relation ko, mapakitaan mo sa tanan ba kung unsa gyud ang kwan, unsa gyud imong na-feel. Sa rap, sa imong Ha? Gusto ko mag-rapper ka. The first thing, wish na ako nga, ana, magkanta-kanta. Ana, man sila nga, nindot ako tingog. Bagatag na. Then, moto, gisuwayan ako. Kanang sud ani nga rap industry kay hilig masad kog hip-hop kay before G man ko representing Seaside. Then, moto, I never expected yun nga. May mo kong rapper. para na po kwan, nindot siya lingaw, at the same time ma-challenge ka sa dagan kayong mga lidaot or kritiko nga di ganahan sa mga kanta, still padayon gyud mo kapakita sa imong talento sa pagsuwat nimo sa kanta. Para na ko, feel na ko nga nakasuod ko sa rap industry. It feels like heaven ko. Para na ko, mostly sa atong generation karon, almost mga kabatanon, gusto sila rap, then although even though nga bisdak ta, still die hard ko sa pagiging rapper, maski daghan og critics ana, still padayon Japon ko unsay gisudlan kay mao dyan akong gusto way makabuot maski pamilya pa nako or kinsa pa na. Para lang nako taon na dili kayo kay eskwela man mo taon na wala pa koy kuan niya, wala sa koy apil gangga, wala sa ko kay eskwela apil ganggang, pero karon nakadungog ko kay ako mamangho dili mo kay rap nakadungog ko sa mga kanta. Nakabaw ko daan mo suwat mo compose, pero kadungog na ako sa mga kanta, labi na sa mga kanta ni Bunot. Dito ko nakuha nga pwede ko ana, pwede na ko ma-combine akong talento sa paghimo kanta, din mo to ganahan ko nga ipadayon or passionate ko nga ipadayon ning kuan talento nga rap. So For me, passionate kay ko sa rap industry cause as I've told lately nga ana G ko before, so hilig sad ko sa hip hop, but before nga nahimo ko og G, hilig jud ko og hip hop, but nasinti kay ko nga pagkababay. In short, sa school na mo murag nerd ko kay feel na ko different lang ko nila ana bitaw, then katong nasud ko sa ana hip hop industry kay
nanaghan ako mga migo mga ate kuya na ko nga nakasabot na ko nga manghod ko nila. Then salamaton kay ko kay ani nakasud ko sa rap industry, so die hard kay ko ani. Ako, estudyante ko sa kuan ko sa ICT, Asian College of Technology, ICT course niya. Para nako, madara man siya manage ang time as student as well as kuan ka, properties. So, kung naihatag nga project or pahimo nga kanta, buhaton daan din. Kung vacant time nimo sa klase nimo or wala na kay nun, pwede na ka mag-compose din as di ko man na to sa pag-practice na lang nimo kung saan mo pag-kuan sa flow sa beat. Then, manage na ang time na. Bisan daga gyupon. Ako, ang college student ko from Cebu Aeronautical Technical School, then taking up the course BS in Airline Management. So, para ma-manage na ko ang paghimo sa kanta, then as a student Japon, if vacant time na ko sa school, set aside ko sa corner, then mag-compose ko. Pero frankly to tell anyone, mas unahan pa na akong compose ang kanta kaysa any assignments or unsa pa na dira. Then if needed na i-record ang song, mangita ko vacant time na ko para mag-record or kanang but mostly sa akong buhaton jud magka-classes jud ko para lang jud ma-record. Then naman ko'y curfew sa amo kay strict man ka akong family, then curfew na ko 7 p.m. then mauli ko 6 p.m. then mauli ko sa amo 8 p.m. running 9. Then sige na lang may kaway sa akong mama, di man jud sila gustuhan ni, but sumpak man jud ko nila. Then if kanang event, just like kanang any event sa kanang bisag asa kay magpatabang jud ko sa akong karap mates, mostly ni Tishay, shout out there Tishay. Sa iya jud ko magpatabang kanang para mananghid sa akong mama aron lang jud nga makalakaw ko. Una. But Salamat kayo sa kuanday sa BPL Records nga taga mig opportunity nga ma-appeal sa mixtape sa kuan BPL. Then salamat nila ang Taiki ni Charlie ug ni Aldi nga pa-appeal ang grupo Best Friend Pamilya. Then salamat po sa Sir Trito ni Master Charlie and thanks sa BPL Records, especially ni Kuya Yue. Mabutan tayo. Then, ni Kuya Charlie, o ni Kuya Aldi. Then, pasalamat ko ni Sniper High. Nga, tungod niya, nagkailan mi ni Master. Then, ni Kuya Yue. Nga, baguha pa dyan ko nga rapper. Thank you kayo, Sniper. Atangi dahil ninyo among duha ka tracks nga appeal sa mixtape, Love Letter mixtape sa BPL Records. Kuan, akong kalipay o para lang nimo by Best Friend Pamilya, by Best Friend Pamilya, Angie, Shy, and Jimmy. Then nami ka collab ato na sa ka-rapper sa BPL, Team BPL Japan siya. I am Angie. I'm the Wish of Best Friend Pamilya. Shout out to